Parang may naamoy ako hindi maganda. Aras yun eh, yung makaya ba? Ginagawa mo. What? Ginagawa mo. Damn! So naami dili karon. Ulan ra na. Hinay-hinay kay ulan. Yes! Yes! Ginagawa mo. Bahala ka. Aman. Bueng nga, ang kisa may aman eh. Tagsa tagyabi. So weird. Tagsa tagyabi. Tagsa gutang motor. Oh. Wala ko yabi. The fuck is this? Oh my god. Wala ko yabi oy. Nawala yabi. Shut up. Earlier that day. Adlok ko ulan, no? Hidup yan? Hidup yan? Atik pa ng tilagsik. Ha? Atik yung tilagsik. Nune, ang butanganan sila yung uling. Wala yung snack bro. Diri sila magtulugan. Ah. Boarding house? Boarding house sila ni. Uling house nga. Ako na kay double deck. Sakala na yung uling. Basin patakar-takar ta sulod diri na imo ko andre. Ipinit. Ha? Ipin. Kane? Ipinit. Ipinit. Para unsa man? Ang sayo ba? Kaya sayo, magkuhan-kuhan sila ba? Ilang sila mo? Ilang magkanana? Lahi sa lahi. Di ko na ro. Kitsarap. Oo. Dalo na lang nato dito kanuna kay para wala. Iya panggiplan wa. Diampuan pa niyang makaya bagyo ng orasyon. Aras yun eh, yung makaya ba? Pada sa Skylab. No? Sakto! Ayaw! Green! Green! Oh! Green! Oh! Accessories! Accessories! Ayaw! Labay-labay din! Right set! Tara! Tara! Balik ta! Doon ka to. Sa may kasulti ni Maning Ulan magyod? Ha? Ora din siya ginulos. Winorless? Diyan, tata. Tata. Ha? Na? Dagan pa kay para dol-dol ra ta kulian. Oh, ulan man ko kayo? Kayo? May pa ni okay oh. Di ko na ito ko na ko. Ha? Ta. Hinay-hinay kay ulan. Bahala ka. Aman. Bueng nga, ang kisa may
ay. Tagsa tagyabi. Tagsa tagyabi. Tagsa gutag motor. Wala ko yabi. Tus. Wala ko yabi oy. Nawala yabi. Wa mo kaya yabi god. $120 ha. Okay, magpalit me. Medyo. Andan. Isa. Ayaw, ikon. Nagtulog akong cellphone kaya kapag ang ulan. Init sa nasi oh.